Bisag unsa pa imuhang problema, ayaw naghuna-hunaa. Padayon lang sa pagpaningkamot, ayaw i-concentrate imuhang kaugalingon sa paghuna-huna anang problemaha. Kay kanang problemaha, pagsuway ra na nimo. Ang kinabuhi, dili gyud sayon. Dili mabuhi ang tao kung dili maningkamot. Kung tapulan ka, wala kay makaon. Dapat imuhang trabahoan ang imuhang kaunon. Tanawa ng ubang mga milyonaryo diha. Halos di na matulog kay sigig counts sa ilahang mga sapi. Kung ikaw uyamot ra, paningkamot para mabuhi. Dili ta magsalig sa laing tao. Kung maglingkod ra ka diha, walay mahitabo sa imong kaugalingon. Maong ikaw, mong naa kay problema, paningkamot. Ayaw pag-focus sa imuhang problema sa paghuna-huna, unya wala kay gihimong aksyon. Bisag unsa pa imuhang problema, mga pagsuway ra na, mga challenge sa kinabuhi. Para malig-on ka nga moandam sa imuhang kaugalingon sa umaabot nga grasya. Kani nga video para gyud nimo. Usahay sa atong kinabuhi, dili nato malikayan ang sitwasyon nga lisod. Ang problema nga imuhang gipas-an, unya makapangutana ka diha sa imong kaugalingon, nganong naglisod ka, nganong nagpait ka, nganong gihatagan kag ingani nga problema sa imuhang kinabuhi. Mga ngano, daghan kag pangutana diha sa imuhang kaugalingon. Unya moabot ang panahon nga imuhang ma-realize nga tanang mga kalisod nga imuhang naagian, makatabang diha sa imuhang kaugalingon. Ma-realize nimo nga naay purpose ang tanan nga nahitabo nga niagi diha sa imong kinabuhi. Sa mutuo ka man o dili, hangtod karon naagi hapon sa imuhang panghuna-huna ang mga butang kung nganong naingana ang sitwasyon. Nganong nahitabo, nganong ingana ang imuhang problema, unya sa imuhang paminaw, bugat, wala nimo hunahunaa nga mulabay ra gyud na. Ang problema, nag-concentrate ra ka diha sa imuhang problema, imuhang gi-concentrate ang imuhang lisod nga sitwasyon. Mumubati gyud kag kabugat diha sa imong kaugalingon. Sa imuhang giatubang nga problema kay imuhang gi-concentrate ang imuhang kaugalingon anang imong gidalang problema. Ug maunay dakong rason nganong mosamot ang imuhang problema kay imuhang gihuna-huna, imuhang focus imong kaugalingon sa paghuna-huna, maong apektado gyud ang imuhang paminaw ug bugat ang imong kaugalingon. Ug diha na madaot ang imong lawas tungod kay imuhang gi-concentrate ang imuhang kaugalingon sa imong problema. Tanang tawo na ay problema, mulabay ra gyud na tanan, mga pagsuway sa kinabuhi. Maong ikaw, ayaw hunahunaa ang problema, kay gipreparar lang ka ana sa kahitasan parang maandam ang imong kaugalingon nga moabot ang panahon diha sa imong kaugalingon nga kinahanglang makakaton ka anang imong gidalang problema. Kay kana tanan malagpasan na nimo nga naay dakong blessing nga moabot, rewards ang kahitasan, dakong grasya nga moabot diha kanimo nga ihatag para maandam na ka. Ug unsa man ang imong problema, ayaw pag-focus sa paghuna-huna ni ana. Padayon lang sa paningkamot, ayaw huna-hunaa ang problema kay kana gihatag na sa kahitasan para ikaw malig-on sa iyang preparasyon para nimo. Amping, God bless you.